ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaat kaninyo. Mga igsoon, sa ato karong pagsaulog niining Semana Santa, kanunay tang gipahinomduman niining santos nga misa nga ang Ginoo nagpakamatay aron mahimo siyang pagkaon natong tanan. Ganahan ba mo mukaog Ginoo? Wa may tingog. Kaluoy sa Ginoo dili ganahan kanon. Gusto siya nga atong kanon aron mosud siya nato sa atong lawas ug sa atong kalag. Muna kining atong pagsaulog karon commemoration sa Last Supper. Nagsugod ang simbahan dinhi niining maong panihapon. Busa dako kay ni bili sa atong kinabuhi isip mga Katoliko. Atong ipadayon sa pag-ampo dinhi nga mahunong unta kining giantos nato nga pandemic sa tibuok kalibutan. Padayon punta mag-ampo alang sa kalinaw kahusay sa atong mga nasod o ang pag-ampo sa atong mga benefactors at mga donors nga nagtabang nato dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan, ania kami nagkapundok aron makigsalo sa panihapon nga gihikay sa imong bugtong anak aron pagpakita sa iyang gugma. Iya kining gihatag kanamo sa hapit na siya magpakamatay o gitugyan sa simbahan aron sa ulogon ang bag-o ug tunhay nga sakripisyo. Nangamuyo kami nga dinhi niining Eucharistia makaplagan namo ang bug-os nga gugma ug kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron dito sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw niining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya, usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay na kaayo ang pamilya ug dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan. Mag-agad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan nga ang mananap walay daot, laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamog karnero o kanding. Laminga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihog mga mananap pagka gabii. Unya, magkuha sila dugo ug ipahi diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabi una, aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo o sa mga utanon nga pait. Ingnan ninyo niini pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabi una, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tawo ug mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto, ako ang Ginoo. Ang dugo moo'y ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inig kakita ko sa dugo, sayluan ko kamo, ug walay kadaot nga moabot kaninyo, inig kastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw mahimong halandumon alang kaninyo, sa ulugan ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Ang kalis atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako.
Imnon ko ang kalis sa kaluwasan. Ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kalis atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang butang, mga alagad. Imo akong nga alagad, ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Ang kalis atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat. Ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Ang kalis atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian nikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bagong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo nining pan, sa matag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Amen.
Ang Ginoo maana kaninyo. Anausap kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya nining kalibutana ug pag-adto sa Amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga aniya sa kalibutan ug gihigugman niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa Amahan ang tanang gahom o nga siya gikan sa Dios o muadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamesa, gihukas niya ang iyang sapaw o nagbakos siya tualya. Unya, naghuwad siya tubig sa planggana o gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an o gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro o si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot karaon niya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong tiil, dili ka na akong tinun-an. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kung dili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na ug dili na kinahanglan nga manghugas pa, gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa ka ninyo. Nasayod ng daan si Jesus, kinsa ang magbudhi kaniya, busa mingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa ka ninyo. Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot pa kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanako magtutudlo o Ginoo o husto kana kay mauman kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo og magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyong panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining paghugas sa tiil sa isig katao, gibuhat sa Ginoo. Ang Ginoo nga mao'y nagbuhat nato, superior kay siya kay kanato. Mas superior pa ang iyang dignidad kaysa mga Filipinos compare ngadto sa presidente ni President Duterte. Mas superior pa ang iyang dignidad ug ang iyang gahom ikumparar sa atong relasyon isip mga Katoliko ngadto sa Santo Papa. May imagine ninyo? Kay Ginoo gud siya. Siya way gahimo nato. Ang Santo Papa o man na maghimo nato. President Duterte nagpailik ra man na siya nato. Siya gyud kay siya naghimo. Pero sa iyang gibuhat ni hugas sa tiil. Kamong mga asawa ni aron dinhi nakasuway na mo nga kamoy mohugas sa tiil sa inyong bana. Kanang gikan siya sa lakaw ba niya kamoy mohugas o siya ra dito yung manghugas yang tiil. Labi na yung magkalapok siya kay uwan kayo kamoy mohugas. Lagi testing ini gole. Kamong mga bana
kung magkabulingit ang tiil sa inyong asawa tungod sa iya itong pagpanglimpyos tugkaran, kamo mo'y mo-offer nga ako'y hugas imong tiil day. Ambot, kinsa ka ninyo inihugas na. Ika mo maingon, maniho lang mo diyan, na tubig diyan daghan. So kining paghugas sa tiil, usa ni kabuhat sa sulugoon. Mao ni ang kinaiya sa mga Hudiyo. Labi nag-arang-arang pagkabutang, nya naa sila sulugoon. Ang sulugoon mo'y muhugas sa tiil sa ilang agalon, inig-abot gikan sa iyang biyahe. Tahor kay na sila, igo ra nang mulingkod, magdade nagplanggana o para hugas ritual sa paglimpyo, una pa mudayon sa balay ang agalon. Di gani na magdaang sulugoon og tubig para ihugas yang tiil, patay kang sulugoon na ka. Hugasan yung kasaba na. Pero si Jesus, maoy ni hugas sa tiil sa iyang mga tinunan. Unsa may iyang punto, ningon siya, ako nga inyong magtutudlo, mihugas sa inyong tiil, kamusad, sa tisumpay, kamuusab, kinahanglan, maghugasay sa tiil sa usag-usag. Unsa may spiritual meaning aning paglimpyo sa tiil mga igsoon? Ang pagkuha sa sala. Mao na kita di ay tanan magtinabangay ta nga makuha unta ang mga sala sa atong isig katao nga mahimo tang kaabag sa pagkuha paglimpyo sa iyang sala. Dili tigdugang og sala, tiglimpyo sa iyang sala or mupaminos sa iyang sala. Kung ang usa ka babae nga gwapa kaayo nindot kay lawas, nya magsulob dayon siya nang mubo kay sinina, nya taas pa jud kay liab dinhi ani, pakita pa jud dinhi ani kay kana na lang ikaw-it nang naang colorless nga si tawagan ng murag tangsi. Mag-shorten siya, contrast kay sa iyang panit kay puti niyang puti at shorten siya og kanang itong nya gisi-gisi pa yun. Unsa man na siya? Nagpamino sa sala o nagdugang sa sala? Hastang sa aspari, mapunan. O na, aron maminos ang sala, kuhan, kanang, ayaw, una-una Muna karon kamong mga bana, ingna kuno niyang kaugalingon, kung buhaton ni nako, makapaminos ni sa sala sa kong asawa. Kung magsigi kong inom, makapaminos ni sa sala sa kong asawa. Magsigi kong sugal, makapaminos ka ni siyang sala. Bahala mo diyan. Ang mga asawa, kamusad, pag hunahuna pod kuno mo, unsaon pagminos ang sala or pagkuha sa sala sa inyong bana. Na kaniya kong bana, nangabit naman kung akong yawyawan, muminos ka ning iyang sala sa pagpangabit. Kining iyang pagkasugarol o pagkapalainom, magmaoy ra ba inig uli, kining akong pagyawyaw, makapaminos ni sa iyang sala. Ug ako ni siyang buwagan, maminos ka ang akong sala ug ang iyang sala. Tubag. Muminos, dili. Kung ako ni siyang pasayloon, niya ikabot niya ako din ni siyang gakson, niya ako din hugasan ang iyang tiil, sa di pa siya mato. Niya akong masahian ang iyang buko-buko, kay gipamaulan ra ba ning animal. Niya ako ning masahian. Makapaminos ka ni siyang sala. Ang sa iyong paminaw? O ka na, pangunaunaan na. Ug ako ning tagdo ng iyang kabit niya og inig birthday niya akong tagaan og gift, makapaminos ka ni sa ilang sala. Oy, tubag. Kining akong paghatag og donasyon og paghatag og kolekta, makapaminos ka ni sa sala pare. Inyong paminaw. Ambot lang, wag ko kibaw. O kining akong pagsigig libaks pare, makapaminos ka ni siyang sala. Kining pagsigig akong daot niya, makapaminos ka ni siyang sala. Ngayawan on ra ba kining parian? Kana ba? Inana.
Kini ako mga anak, siging duwa sa computer, o sigihan ko ni kasaba, muminos ka ning ilang sala, sa ilang pagkatapulan, sa ilang pagkagahingulo, sa ilang pagkabadlongon, kining akong paglatos, pagkusi o pagkasaba, makapaminos ka ni silang sala. Ana, saman, aka muna na itubang. So muna una, ikaduha, pagpakita sa tinuod nga gugma, ang paghugas sa tiil, mao ang pagpakita nga tinuod kong nahigugma ninyo. Kana ditang mga ginikanan nga nahigugma sa ilang anak, mao gyud nay mo limpios anak, di ba? Nakasuway na mo panganak. Namoy mga anak kadaghanan. Kisa may dunay anak din isa ko nung kamot. Kanang nay anak ba, og di mo isa mamatay inyong anak. Sige. Okay, congratulations. Yan, higugma mo sa inyong anak. Ayun. Yawanan nyo sila po siya. Waan nyo hapaka. Mauna. Dili mo consistent. Gugma gani, kanang gugma, maging sino ka man. Bisan pag unsay imong buhaton ako, hasta Judas nga nagbudhi ni Jesus, gilimpyuhan ni Jesus ang tiil. Wa siya giit sa puira, wa siya moingon nga karilang unsi akong hugasan na, ikaw hudasa ka di ka hugasan. Kay wa na determinado na kay kas pagbudhi nako, wa na kay labot nako. Wa oy, tanan yun yang ihugasan. Nganuan kay gugma. Ang gugma day mga igsuon, mga tinud-anay, dili mo isip sa binuhatan sa tao, kung dili magsigig higugma sa iyang isig ka tao. Di ko no, lingi ako no ng imong tupad. Tupad niyo ba? Lingi. Ingna ko no, pangutan ako no na imong tupad, ingna nahigugma ka na ako. Ingna. Okay, tanaw na itong musanong ba? Nahigugma ka na ako. Nagingon niya, higugma siya. Karoon na, hugasin niya akong til. Siya, suluha ko rin, may magpungkol ka niya, panghugas dito Dili na siya tinuod, nga nahigugma ni mo. Kuwang na kay tani karoon kuwang na kay tani, kanang pagpangutana ba, pag-check ba, o nahigugma pa bata sa atong isig kataw. Kay kasagaran nato mga igsuon, ang atong kaugalingon mo itong gihigugma. Ang atong kahugalingon mo isigihan atong pangitag paagi nga matagbaw o kanunay gyud nga malipayon. Bahala naghilak na ng atong mga silingan, basta ako malipayon. Bahala na mo diha. Bahala na mo. Ano ba? Nabitay PWD. PWD ba? Midonate din hignato ni palit sa atong hope and opportunity. Usa ka buwan niyang tigom-tigom sa iyang madawat sa diyan ikuhaan ka ng madawat niya nga assistance. Nya iya dayong gi hulog din PWD siya. Siya ako tong nag-text pa diyan nga PWD. Nakuha na lang ko sige hisgot kay hapit na mo to akong luha. Siya nang ka PWD, mo donate dire. Ni aga ni mga Mike Iglawas, why donate? Sorry ha, pero naman siya daghan ni donate ginoon, pero wag yun mo palit ba, wag yun maghango ba? Niya katusan, balikon ako pagkuan, usa ka estudyante, nga pagatagaan siya sa iyang mama, kung mutabang siya sa ilang tindahan, tagaan siya 150 ang adlaw, basta mutabang siya. Pagkadungog niya nga niya ni dinhi niya, sige siya paminaw, si kanya, pa siya, senior high pa siya. Nagtikom siya sa katong hinatag sa iyang mama, dili niya gastoon, kay iyang i-donate diri, o nakahatag sa siya, o usa ka, hope and opportunities lang. Ambot. Ninyo ning ma-imagine. Dili. Mao ni siya ang mga tao nga nahigugma ba sa simbahan. So ang simbahan mao ang atong lugar diin anha ta mo buhos sa atong paghigugma. Dili lang kay ngono tabangan ta ni Father kay ganahan kay kuan ning Father. Ayaw sa Father ang simbahan.
Ang simbahan yun mo itabangi, dili lang ang pare. Nga nung manigwaan ako din ni San Vicente, at to nasan mumutabang sa sunod na kong parokya. Nya kanidini, dinasan nyo tabangan. May sa noon, ato mo dito. Pero maayog yun nga, tanan yun simbahan. Basta nang inahanglan, atong tabangan. O kinsa man ang simbahan. Ang simbahan mao ang niambit sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang tanang binunyagan, ang tanan nga mukaon sa iyang dugo. Muna kung gusto ganay kang maapil ka sa simbahan, siguro nga makamao kang mukaon ni Kristo. Kay matod pa sa atong tubag sa Salmo. Ang sa atong tubag sa Salmo, ang kalis nga atong gimbindisyonan mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Mo bitaw na kanang manimba bitaw mo, nya dili mo mukalawat. Murag laway kay paminaw. Kana bang diyan di lakom kaon ni mo Lord oy. Di man ko angayan. Nganong nisimba man ka? Pangutana ko no. Hingga nga sa padin gapuyo-puyo man mi. Nganong gapuyo-puyo man sa no? Sige, tubaga. Ang agod pa din, nagkabit-kabit man gud mi. Nganong nagkabit-kabit man sad mo? Sige. Siya, ikaw gani pa din, naam sa kay kabit, yung sikag misa diya. Ay lang ko gilapting. Ada dito. Kana ba? Nganong magsigi man tagkupot anang atong sala nga nahimong babag sa pagkalawat ni Kristo, nga angayan man ginuntatan mangilabot sa simbahan mo ambit sa iyang dugo kay siya gani mismo matud pa sa ikaduhang pagbasa, siya mismo mihatag man sa iyang dugo aron mahimong kalanon. Mura bag nahimo ng baksin nya makaayo kuno na sa atong COVID nya kitang tanan di ta mudawat. Saan na malana? Ato lang na ipabalik-balik og tugsok dito sa taga DOH, ya kamu na lang, utda na lang tugsok din ninyo. Isa kamu din nasipan, di lang ni. Ay, di og makamatay na, mga matay tang tanan, dungan. Og makabuhi sana, mga buhi tang tanan. Maginambitay ba? Selfish bangog gaita. Kung ang kamot, kaning akong tuong kamot, din ang mangilabot sa akong tibok lawas, unsay mahitabuan ni? Kaning kamuta. Din ani ka kulikta. Kaya kulikta mo sunod man na inig sumagwali. Unya, og dili sa mangilabot, iwan na siya ilabot sa giyaw-yaw sa baba. Ato daplin, wa na di siya kulikta. Mukuyos, mamatay. Sama sad sa sanga matod pa ni Kristo nga mahimulag sa punuan, malaya. Muna ang taong siging pakasala, nya dili na makakalawat tungod sa iyang mortal sin. Nya iya ginang panggaon ang mortal sin. Bahala na lang dili kakalawat, nya mosabot ra gid nang Ginoo, mosabot ra gid nang Ginoo. Yes, why problema sa Ginoo nga igsoon? Makasabot ra gid siya kay masinabuton kay Ginoo. He is absolutely understanding. Purti gina niyang mosabot. Kanabit ang inong ko, Padiroy, musabot na lang sa Ginoo tingali. Padir na kuway problema, musabot ang Ginoo. Basig ika mo iwa kasabot sa Ginoo. Kaya kanarabang Ginoo, kung musabot na siya, musabot ragin na siya, nga muadto kas impierno. Di gina siya mupugong. Kay musabot ragin na siya. Di gina siya magbabagbabag nimo kung muambak yung kaskayos impierno. Musabot ragin na siya. Nya, nakasabot ka ana. Uy, tubag. Og mao na ang atong gibalik-balik pagpamalandong. Karon matag Semana Santa, labi na gyud karon ang Eucharistia muambit kita ni ana. Paningkamot yung makakalawat ka. Kung naa may sala nga dako, sulbara og di ka kasulbad, ing na ang pare, may kaiming musulbad ana. Kung ang imo ganing problema, puyo-puyo, nga minyo imong kapuyo, taklis pare. Kay single man gyud mi. Ano mo na, dili mo sagupos pare. Oy, sagupon mo Pero dili mi mo kabit-kabit ninyo. Gawas no magka-snabot kita.
Pero dili mi mo ana. Nga naman, tudluan mo na mo asa dapita unsaon pag himos kinabuhi nga mahimo tang qualified nga makasud og langit. Mo na among role kay kami man ang gitugyanan ni Kristo nga mopadayon sa buhat sa kaluwasan. Duol pare, patambag pare, patambag sa mga madre, kay kanang madre ug pare maura sad nay magunay-unay. Og tambag ninyo aron maadto mo sa langit. Ana. Mo bitaw. Mao na among misyon. Mao bitaw wa mi magminyo aron kamong tanan makadangop namo way mangigi. Nya kami sang tanan makasulti ninyo kaya ra gyud. Look at me. Ana. Kaya kana pala puyo mo. Nya minyo ang usa. Pagbuwag sa mong puyo. Nya ina mo paghinikapay. Nya sulbara usa tong problema sa usa. Nya human og masulbad na to, libre na siya pagpakasal, balik mo puyo. Pakasal usa. Nya man tipon dayon. Ala, 24/7 kumbati mo diag mayo. Wa na ginay problema. Mao na siya, no? O ginaot unta nga nining atong gihimo rong selebrasyon makaanggo ta pagbalik kanindot di ay ni Kristo nahimong pagkaon. Sama siya sa mga kanding o mga karnero nagiihaw, nagihisgutan sa unang pagbasa. Siya di karon mao na ang giihaw nga karnero. Nahimong kalanon o kining maong kalanon makawagtang og yawa. Sama usab sa unang pagbasa na kung mag-ihaw sila karnero ug ang dugo ihidhid silang pultahan, way kamatayon nga musod sa ilang panimalay. Makawagtang og yawa kining maong pagkaon. Mga unta ani ha. Kaon mo dili. Very good. Unyag mga matay mo, okay ra dili. Inaot unta ugma sugod na. So karon atong himuon ang rito sa paghugas sa mga tiil sa ato mga pinili nga mga katawhan nga nagrepresentar sa nagkalain-laing sektor dinhi sa atong parokya. Ako mosbon pagbasa ang ato karong gi-imbitar nga moapil sa atong paghugas sa mga tiil. Si Kapitan Fe Pipito, nagrepresentar sa LGU. Sister Alejandra Patigayon sa atong mga katikis. Brad Ralphie Talisik sa ato ning sa nga sektor ni asa anak drivers habal-habal. Si Brad JC Paradero sa atong KOC sa mga organizations. Sister Sising Tariman sa ato mga formators dinhi nga nag-atiman sa atong simbahan nga niabot na pagka saktos edad senior. Unya Sister Christine Pipito atong youth. Si Sister Ila Mantuhak sa ato dinhing mga lectors. Maestra, no? Sa maestra. Kanya si Brad Kai Porsuelo sa atong mga Eucharistic lay ministers. Brad William Marikit sa personnel, dinhi sa personnel sa parokya. Sister Eulalia Rosel sa atong mga Kofradia, ang San Vicente Ferrer. Sister LB Hiromco, atong mga Lumad Group. Ang si Brad George Kapangpangan sa ato dinhing mga kaning nitabang pud nato paghimo sa atong mga proyekto sa atong mga contractors. Salamat kay ninyo.
siya mukaon uban sa iyang mga tinunan. Ang Ginoong Yesus mihuga sa ilang mga tiil ug mingon, panig-ingnan akong gihatag kaninyo. Mga igsoon, niyan ang gabi sa wala pa siya patya, si Jesus nakigsalo ban sa iyang mga tinunan. Nagpakita kini sa iyang dakong gugma o sa paghatag sa tanan natong gikinahanglan. Busa, uban sa ka mapaubsanon og tumang pagtuo, mudangop kita kaniya sa atong paginahanglan og moingon, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan nga magiyahan unta kita ngadto sa mas dakong pagsabot sa hingpit nga gugma ug pag-alagad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kanila nga anaa sa panggamhanan ug kanila nga may gahom nga makaangin sa tibuok kalibutan, nga makasabot unta sila mahitungod sa Espiritu sa pagpasakit ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga gitintal nga malig-on unta sila pinaagi sa panig-ingna ni Kristo sa pagkamatinud-anon ngadto sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kanatong tanan nga sakop nining maong katilingban nga kanunay unta kitang magpakita dinhi sa atong kinabuhi sa Eucharistikanhong gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nangamatay nga ang sakripisyo sa Eucharistia magdala unta nila ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Amahan, nagaduol kami kanimo aron pagpresentar sa among mga gikinahanglan.
Dawata kini ang among gipangamuyo kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kampo. Alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo ang masubsob nga pagsalmot sa misa sa angay nga paagi kay sa matag sa ulog namo sa handumanan niining halad gihimo ang buhat sa pagpanubos kanamo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod niining sakripisyo nga way katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan o gitudluan kami niya pagbuhat niining halad alang sa iyang handumanan.
aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit. Magsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tawo alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og biday, mipikas og mihatag niining ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og miday, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo
Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan maulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban nila ni San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot Amahan, nga kini nga mong sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuo o paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pare ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi Amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugto nga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan.
Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, pan ipamulong lamang og maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nakadawat kami bag-ong kinabuhi gikan sa panihapon nga gihatag kanamo sa imong anak dinhi sa kalibutan. Mabusog unta kami sa pagkaon nga imong ihatag kanamo dinha sa imong way katapusang gingharian. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalampo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. O ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkaon. Diyos nun nga pagkaon. Ang ato rang buhaton, mong kaon. Nya ini kaon, musunod sa iyang panigingnan ang paghugas, hugasay sa tiil sa usag-usa. Mga igsoon, atong pasalamatan ang mga tao nga ming alagad nato karon. Una sa tanan, ang atong mga barangay officials, mga barangay tanods nga nagmanage sa atong parking o sa atong traffic, ang atong mga frontliners, nga maurasan ang atong mga Eucharistic lay ministers, kinuyugan na karon sa atong KOC, nga mga members, niya ang atong lectors, atong salmista, atong love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang nag-operate sa atong sound system o sa atong kaning TV monitors, nga mao ang atong mga sokom, ang atong
mga member sa PYCC nga nag-alagad sa nato dinhi karon sa lain-lain nato mga gibuhaton, ang naglimpyo sa atong simbahan ug naghimog mga arrangements dinhi, ang atong choir nga gilangkuban ni sa atong 11 ka kani-kaning mga choir groups dinhi sa parokya, gitawag na niron sila og SBFP Grand Choir. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Ato sang pasalamatan ang atong mga offerers karon, katong tanang ni offer dire, labi na gyud ang atong mga katong atong gihugasan ang ilang mga tiil, kuyog sa ubang ni offer, o sa ning dala sa atong bread and wine nga sila si Mr. Alfie o Mrs. Chuna Gabihan and family. Masipang pakpak alang kanila. Ato sang pasalamatan ang ato mga pari nga nagpakumpisal karon, ang usa na ay appointment nila ka usa wa ka kon-celebrate niya mobalik ra to siya karong taud-taud. Niya atong pasalamatan ang ni kon-celebrate dire, nga ni pakumpisal pud ni sila. Una, ang atong visiting priest, si Father Kingsley, nga milupad gikan dito sa Nigeria, padong dinhi para lang magpakumpisal ninyo. O ang ato dinhi pinalangga nga parochial vicar, si Father Leo Lo Archie, atong kaabag dinhi, masipang pakpak kanilang tanan. Unya, ugma ang atong selebrasyon sa buntag na atay tiniblas ganiha jotera kay may nianhi dinhi recited na tiniblas ug makaanhi mo ugma alas 7 sa buntag magsugod ang atong recited tiniblas. Unya dayon ika-alas 8:30 magsugod ang pagpangumpisal hangtod alas 12 nya ini kaalauna na sad hangtod alas 2 sa kauras. Nya moso dayon ang atong selebrasyon ugma, Veneration of the Cross, alas 3 sa hapon. So, ug mga adlaw, usa-usab ka fasting and abstinence day para ni atong qualified, no? Kinsay qualified? 18 ngadto sa datso to sa 60. Nya sa 61 pataas, 17 paubos, optional. O ang mga kananaang masakiton, optional. O gusto mo makakita dayos Ginoo, pag-fasting mo o abstinence. Katong mga maiglawas, fasting and abstinence. Pasabot, di mo kaog baboy, nya di sad mo kaog daghan. Minimum, usara kakananan sa usa ka adlaw. Wala na yung mga snacks. Mao na fasting. Halad alang sa reparation o cleansing sa atong kaugalingon. Unya, ini kasabado puhon, mao gihapon ang atong tiniblas alas 7, unya ang atong kaning pangumpisal alas 8:30 hangtod alas 12, alauna ngadto sa alas 5. Nya ini ka alas 7 sa gabi mao ang atong selebrasyon sa Easter Vigil. Ang tulo na ka hugna nga selebrasyon, apil na ang pagbunyag sa atong mga bunyaganan. So taas-taas na nga kaning kuan, taas-taas na nga selebrasyon. So giawhagsan mo pag-apil ni ini. Nya og di kay mo ka-apil, diha na lang mos niyong balay pagampo. Okay, so more or less mao na ang ato mga activities. Nya i-advance na nako pagpahibalo ng atong Paris Fiesta karong tuiga himuon Abril 17, adlaw Sabado, ikatulong Sabado. Magsugod ang atong nobinaryo alas sa Pizza 8 sa Abril, Pizza 8, adlaw Huwebes alas 6 sa gabi. Atong iyampo mga atong gipangimbitar nga mga celebrants, wa untay mga kakulian o kini untang atong pagsaulog pinaagis pagpangaman ni San Vicente Ferrer
mahimong hinungdan sa kaayuhan nining atong giantos nga pandemic. So ang atong celebrant sa first day, opening salvo, mao ang atong auxiliary bishop sa Sugbo, si Bishop Medifil Biliones. Ang ato sang celebrante sa Pontifical Mass, ini ka Pizza 17, himuon sa alas 10 sa buntag. Ang misa, mao ang atong talahorong arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Jose Espalma. Nga ato nang iyampo, ang magmalampuson ang tanan natong selebrasyon. Update, katapusan ng update, ang sunod update ani ato nas Easter. Update sa atong nahalin nga mga slots sa atong gipamaligya dinhi. Sa atong Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para ni sa atong projects dinhi, ang nahalin as of yesterday ning abot na og 2,260 slots. Wala, gamay na lang nahibilin. 2,740 na lang ka-slots ang nahibilin. So, kamo mo pakapalit, aron doon na mo daghang hope o opportunities, pamalit na mo. Sa ato sang Prudence and Healing slots nga tag 1,000 para ni sa atong fiesta dinhi, celebration, ang nahalin as of yesterday niabot na og 477 slots. Nya, din alam ko mo kwenta og balanse kay ato man ning gi-extend hangtod sa Abril 16. Nag-meeting mi sa atong mga barangay officials. So ang atong desisyon, wala tay barrio fiesta, inighuman sa misa, panguli mo sa inyo. Barrio fiesta kay mao lagi moabag kita sa protocol, suporta tas protocol sa atong local government units nga gibawal gid usa ang pag tapok-tapok na kanabang extra. Gawas ng aning atong Santos nga misa nga naa sa tay gibtuman nga social distancing. So wala tay kuan, wala tay misa, wala tay barrio fiesta. Nya amo na lang gidesisyonan nga manghatag ta og tag 5 kilo rice plus mga dilata ngadto sa kutob sa mahimo sa tanang mga pobre dinhi sa atong parokya. Sa una tag 20 raman to, 25 ka balay atong tagaan sa matag kapilya. Karon may desisyon mi nga tag 50 na kabalay ang atong tagaan matag kapilya. Daghan no? 50 ngadto sa ay doon sa pasubray, wala tingay tayo maabot sa tingana. So, mao na atong iampo nga daghan ang moabag niini, ato ning ipanghatag inig Huwebes. 2 days before sa atong fiesta or Miyerkules o Huwebes, ato ning ipanghatag ngadto na sa atong mga kaigsuonan. Nya dinhi sa ato sang misa, kada misa nato panahon sa pista, manghatag lang mi og mga pack meals sa tanang manambong. Nya kadtong na naghikay, ayaw na mog dawat. Unsay kapuslanan sa to? Kamo mo ida ngadto sa mga bisita sa inyong balay, pero pag social distancing mo dito, ana, nya kung naamoy sobra-sobra dito, ihatod sa kumbento para dili kay mo gabaan. Bitaw, kitang tanan, mag-celebrate ani ha. Nya dinadanay lang ta sa atong mga bisita. Pero inighuman sa atong Fiesta Mass, doon na tayo lugar di natong dadon kung mahimo ang atong arsobispo, kuyog sa atong ubang mga kaparian o sa atong mga local government units na mga officials, anha ta sa kalugar among giplanuhan anha mi diha sa garden diha, no? Anha ta diha mag kaon-kaon. Okay ni mga advance nga pahibalo aron atong iampo so dining atong tridoong ang mga kalampusan niini pagpalambo sa atong kinabuhi nga Kristohanon, pagpalawom sa atong pagtuo nga Katoliko. So ato na rong himuon ang pag
andam para paghipos, pag-transfer sa atong mga sa Blessed Sacrament. So, wala na tay final blessing. Manindog, Lord.